Ang kasaligang tindahan sa imong panginahanglan. Presyo nga barato, apan sa kalidad di kompromiso. Fortune Agri-Vet, Fortune Agri-Vet, supplying Fortune Agri-Vet. Welcome sa ato ang 9th Bohol Dairy Festival. Kini nga festival gihimo kini isip ka parte sa ato ang Sandugo festivities. Tulo man ka buwan ang Sandugo. Gibutang kini sa ika-3rd month, kuyog usab sa ato ang ginahimo sa ato ang dairy program, magahimo gyud og festival kada tuig. So ikasiyam na kini nga tuig gihimo kini sa lain-lain nga mga lungsod, sa Miagi dito sa Ubay, then dito ta sa Mabini, then sa sunod sa San Miguel, o karong tuiga dinhi siya himua sa lungsod sa Kandihay. Gihimo kini siya para sa ato ang mga dairy farmers nga mao gyud atong gisaligan kay community based man ning ato ang panggatas diri sa Bohol. Ato silang gitapok para makaambit sa mga inputs ug uban pa nga mga kayuhan nga mahatag nato, mga learnings, at the same time sa ilang part banding pud sila, makakuha og sharings isip break sa ilahang usual nga panggatas kada adlaw. Tungod sa pagtinabangay, paghatag og suporta ilabi na sa ato ang halangdong Gobernador Aris Umintado, kauban usab sa mga line agencies, ang ato ang Department of Agriculture, ang ato ang National Dairy Authority, ang Philippine Carabao Center, ang Agricultural Training Institute, ang Philippine Coconut Authority, DOST, DTI, PCA, DepEd, ug ang ato ang partner sa mga co-op or NGO, ang FCCT, Budako o ang Libertad Multipurpose Co-op. Nahimo kining event tungod sa pagdawat sa ato ang lungsod sa Kandihay, sa ato ang langdong mayor, si Mayor Tamar Olaybar, ug ang iyahang mga team, ang iyahang council diri sa lungsod sa Kandihay. Ako mopaabot sa akong pasalamat ngadto sa tanang mga ato ang dairy farmers, sa ato ang mga partners sa pag-active nga partisipasyon nga nahimong successful kining maong kalihukan. Daghan kayong salamat. Lastly, ang ato ang Yum Yum Dog Food. Kaning Yum Yum Dog Food nato para ni siya sa tanan, dili lang ni siya sa na-breed, appeal pud ni siya sa ato ang mga askal. So natay puppy, napuntay adult na dog food. The Dairy Box, mao ni siya ang pangalan nga sa amuang mga store outlets nga gimanage sa Bohol Dairy Cooperative. Kining gibuhat ni nato para sa ato ang mga dairy farmers nga maauhag sila sa ato ang negosyong panggatasan ug madugangan pang ilahang livelihood income, ug para suporta kini sa ato ang mga bata nga aron males ang malnutrisyon sa probinsya sa Bohol. Kami sa Bohol Dairy mapasalamaton nga anaa kamo karon og hinaot kita gihapon sa sunod tuig og hinaot nga modaghan pa kita sa mo-attend sa Bohol Dairy Festival. Daghang salamat. Ipakita niyo nako og Fortune Agri-Vet Supply pinaagi sa panghatag og sampling. Niatay t-shirt, towel, ug niatay mga discount coupon, naapod tay mga flyers para pag-edukar sa mga attendees nga niya karon dire. Niya bupalit kita og mga produkto sa Hagline sama sa atong pigrulak nga mo isikat karon. Niya katay libre nga t-shirt, towel, discount coupon. Naapod tay pang-iro, kani nga atong pang-iro mo ni ang Yum Yum Dog Food. So mo gyapon og mupalit kanig mga kinilo na gyapon tay available nga previous nga ihatag. Same lang gyapon sa ato ang Sarimanok Clear Feeds o sa atong broiler feeds na gyapon tay previous nga ihatag. Ug magpalit kag Pigrolak o Sarimanok Feeds, maghatag mig 100 pesos discount. Magpalit ka og Yum Yum dog food, every 3 kilos maghatag mig 10 pesos discount. Sa ngalan ni Yunako o Fortune Agri-Vet Supply, ako si Artemio Bacalso. Daghang salamat. Yunako! Fight! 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 Fortune Agri-Vet, Fortune Agri-Vet, supplying